Yon, good afternoon mga padi mga madi. Niyan mga padi, ma-update kita sa boulevard nato didi sa Barangay GP Laurel, Bulan, Sorsogon. Ini mga padi na lokasyon nato, inapistutan niyan, mao ini ang rampahan sa Procdos. Ini mga padi na ini nga ngaranan si rampahan, mao ini mga padi ang pidi didi isakat ang mga saragday na sakayan kung malayo ng panahon. Yan di mga padi, paimod ko sa iyo ha. Yan. Ang kadanisan sini mga padinarampahan kay diri siya matarik. Yan. Paghali didiho, pidi talaga masasakat talaga ang sakayan kung malayo ng panahon kaya isakat ang sakayan kasi diri man siya matarik na pagkarampahan. Yan. Yato naman mga padiho, haralang kauna ang siwol dito. Pakat to yato mga padi sa ini na lokasyon ta, Purok 2, pakat sa Purok 3, Purok 4, Purok 5. Yan, pakat to yato dito sa Durho sa Tahimik. Yato naman mga padi, yato dito an pakat sa Tulay, Purok 1. Yan. Haralang kaon naman dito mga padi, haralang kaon man dito an siwol na. Ito. Halos human ang mga padi siwol. Yan. Oy, bibi, ingat dong bibi ha. Mahulog ka dong bibi. Mapay taas kita. Bibi, ingat. Yan. Ingat ka mo bibi ha. Ikaw pagkaran eh. Yan, didi naman mga padiho, may mga kanal na didiho. Yan, may mga kanal na. Yan, dito mga padibanda sa parte dito banda ho, imbubuhusan na. Yan ho mga padiho, may buhos na dito ang gilid. Pinaka gilid na ito mga padi, banda tinampo may buhos na. Yan di mga padi, ang kadanisan didi mga padiho kay binatugan na didi ang buhos. So, yan. Mapansin niyo yung mga padi, gwapuhuno ng mga padihon tadi mga trabahador. Basi kung mga parakibot man ini mga padihon ta. Oh, shout out padi sa vlog to padi ho. Oh. Yun. Ayos ho. Mga tagad tayo padi, mga taga din. Matnog. Mga makibuton man. Mga makibuton man. Padung. Yan, di mga padi ho, may porma na dede. Siyempre mga padi, videohan tamanan mga padihon ta no, mga mauragon mangibot. Ya di pang klasmita padiyo na mauragon man imang ibot. At palang made. Shout out sa mga kauropod. Ayun. Pakapi-kapi. Yoy, pakapi-kapian madihon tama, ni madihon ta. Ya di mga padiho man yan rampahan dito sa Procdos. Yan, partner ini sa to dito na binidyohan ta na rampahan sa baba. Ayun. Yan mga padiho. Didi, may mga purma na. Ang kadanisan didi mga padi paghapon kay grabe didi mga bata naguruyag mga padi. Kasi nga ni mga padi, mao ni an magiging boulevard man sa Barangay GP Laurel. Oh, shout out. Oh, shout out. Mga padi, may nagbo-bike na. Oh, ingat ka mo sa pagbike ha. Mga padihon tao, malawod daw. Maralawod ang mga padihon tao. Shout out mga padi. Yan, may mga kanal na didi mga padeho. Yan, may mga kanal na didi. Ayan rin palang mga padeho, mahinan mga butangan sa ilaw. Ang mga solar na mga ilaw doon nagburtang mga pade. May mga pustina. Dito naman sa unahan may pustina. Yan, halangkawo na mga pade. Halangkawo na siwol mga padeho. Yan, yaton mga bata ho. Ay, magkaurulog ka mo doon, magkaurulog. Oh, magkaurulog ka mo doon, magkaurulog. Ingat ha. Naglulukso lang ka mo doon. Natibay niyo. Kaya ko na doon maglukso? Kaya taason. Kaya ko nga ni. Ha, kaya mo? Ano? Kaya ko nga ni. La? Buli kita na natibay niyo. Ako daw, sige daw, ako daw malukso. Sige daw. Ako daw malukso kung kaya ko man. Mga pade, shout out mga pade. Yan ang mga padihon ta, mga mauragon man mangibot. Ayun, shout out mga pade. Mga parakibot sa Suna 2. Mga parakibot saan? Suna 1. Ikaw pade. Mga parakibot sa ano? Saan ano pade? Klaro dua pade. May mastermind do. Parakibot sin Anpini. Ampini. Ikaw pade, Zona 2. Suna 1. Shout out sa Kapitanaw. Oh, okay, shout out mga pade. Yan, ini naman na lokasyon nato mga pade. Ini na lokasyon nato mga pade. Yadi kita sa Purok 3 na ini. Yan. Didi nato kuha nato sim video mga pade ang gilid sa siwol para maimod niyo.
Yan din mga sakayan didi mga padi ho. Nakatarali lang ito, nakatali ho. Oh, ingat ka dumibi ha. Yan, di kataasan siwol mga padi. Yan ho. Mapapansin nato didi ang mga padiho nato, ang mga parts nato. Ito ho bagang kulalapnit. Mahulog ka doon ha. Ingat-ingat ka, mahulog ka. Oh, mga madiho nato, shout out. Oh, shout out daw. shout out. Kanjiko! Garcia! Yan, didi ho diniskartehan sa mga padiho nato, may mga tulay. Yan, hinimuan ng desin tulayan didi ho. Oh, shout out. Yan, didi party mga padiho, may burubakulod na didi mga padiho. Oh, maabot talaga ang panahon, magkakaigwa masimbaybayon ho. Oh, may burubakulod na didi ho. Oh. Oh, shout out. Shout out! Oh, ingat-ingat pirmi ha, ingat-ingat pirmi. Nagano ka doon pade? Naguya! Naguyag mo, yun nanayos, naguyag. Yan, di man didi ho, ang sakayan nakahangir. Yan, didi ho, may mga bakal na. Pakanto na ini sa kuan, puro 4 na. Yan, pakada na yun mga padi sa puro 4. Yun mga padi ha, mga padi, hanggang didi lang muna na-update ko sa iyo. Sa sunod, i-update ko na naman kamo. Yan, ay lang niyo pagkalimuti mag-follow, like, and share. Yun lamang mga padi, salamat!